DXDC Radyoman Report. Giawhag sa National Nutrition Council Davao ang publiko nga siguraduhon nga hinlo og maayo ang pagkaluto sa mga pagkaon matag adlaw aron malikayan ang mga balatian na sama na lamang sa food poisoning. Sa interview sa DXDC Araman Davao kay National Nutrition Council Davao Program Coordinator Dr. Maria Teresa Ongson, gibutyag niya nga ma-food poison ang usa ka tawo gikan sa hilaw nga mga pagkaon. Mga pagkaong dili tabunan nga tugpaan sa mga insekto o maigo sa hugaw nga hangin nga dunay dalang kagaw o gikan usab sa mga pagkaong wala gi-preserve og sakto tungod sa pakyas nga temperature control. Pahimangno ni Ongson sa katawhan nga kung mamalit sa karinderya og food stalls, siguraduhon nga hinlo kini gikan sa ingredients, pagluto sa mga nagluto og sa area mismo. Dugang pahinomdom milabi na nga duol ng Pasko, likayan ang pagbahaw-bahaw og mga pagkaon ug dili na kini paabtan pa og pipila ka mga adlaw. Duty tayo sa sarili natin, sa pamilya natin, to also be vigilant. No? Huwag tayong basta-basta magkain-kain kasi mahirap din kasi pag minsan itong mga bacteria na to, hindi, may mga iba dyan na mahirap i-handle, matagal bago ka gagaling. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.